Paghinay lagi. Nandiyan ang paghinay. Ah! Ay! Agay! Agay, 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 agay! May tao! May tao! Gago! Tawakan ka! Ay! Ang galing! Ang galing! Gago! Ay! Sige, katawa! Istinge, katawa! Katawa lagi! Istinge! Istinge! Istinge, katawa! Istinge! Katawa! Katawa lagi! Katawa na yun! Ay! Ilapin sa basura dito ha! Sige naman ka cellphone dra sa kadlaw cellphone permente! Unsa naman ka? Ilapin sa dito! Sige naman, ako perminti pala kayo, basura! Sige, pero ako perminti pala kayo, basura! Wala na ni. Basuraha ka. Ay! Pre, wala ni shot ba? Jami nga si Kwan ang bayot ba? Di, wala ni shot to eh. Wala ni shot? Wala na oh. Kanang pangga, wala ni shot ba? Ay, pwede. Basta kay 1.5, muhatag dyan Uy! po. Wala ni shot! Ay, pila man ang kisa ka ng Red Horse? Ang sinal! Sisilin! Ay, isa mo tayo ka! Isa mo tayo ka! Sakit sa kong kitay! Ay! Ay! Unsa ni nga gupit sir? Kanang majilan, ma'am! What? Kanang majilan! Unsa ni nga gupit sir? Kanang majilan, ma'am! Unsa ni nga gupit sir? Kanang majilan, ma'am! Pagtao! Pagtao! Pulo na ako katuig sige gupit karon ako kaduhog anang majilan. Hindi, ma'am! Kanang majilan ang buhok, ma'am ba? Nga ni, ma'am ba? Majilan ang buhok! Saan yung pasabot mo, ma'am? Pagtuon ako itong kalaban nila Lapu-Lapu. Ay! Ay sagsulod ha, ay sagsulod. Diha na mo magsarok-sarok ko nang hinlo nako. Kabalong hugaw kay balay. Ay sagsulod. Ay sa ha? Ay giatay. Gina ka ay sa. Ay sa tanawa. Kagahi. Ay!